What's up mga kabungot? Okay mga kabungot, mo ni itong project karon mga kabungot. Halos ni mga scrap tanan mga kabungot. Pinirang plastic ang dili scrap mga kabungot. Buhat tag dog cage mga kabungot para sa mga dogi na to mga kabungot. Mo ni itong ikuan kabungot no. Forma na nato ni siya. Puro siya scrap mga kabungot. Bulbar, kabilya, steel matting, mo na itong sugdan na ito welding nga kabungot para sa yang plastic matting nga kabungot. Yan yung pugong nga kabungot. Ang sukat na yan yung mga kabungot sa yang plastic matting na itong ibutang 1/3 mga kabungot. Mga itong ikuan ni 5 kabuok atong ibutang mga kabungot para luag po ang mga dogi mag suroy-suroy mga kabungot. Miling na tumay na kabungot bisig mahugno mga kabungot. 1 by 1 ra ni nga kuan mga kabungot nga angle bar. Ano itong testing butang ning plastic matting mga kabungot. 5 ni kabuok mga kabungot. Tagkuan ng isa ni kabungot yung plastic matting 120 mga kabungot na nakataas. Bali 5 itong ibutang. Kining matting nga itong ibutang mga kabungot puro si scrap mga kabungot. Ito lang pang sumbay-sumpay. Isugda na itong butang kay para malibot na nato. Ako rin ipang sumpay mga kabungot. Sayang mo po mo palit uban. Mauro man gyapon. Ini maka-excess pagkagamayan ng mga kabungot. Okay na mga kabungot. Muna na yung forma mga kabungot. Kulang na mga kabungot. Pintura ng mga kabungot. I-testing ang tangdua ka na ito ka mga dugi mga kabungot. Si Gina ng brown mga kabungot o si Gio ng puti mga kabungot. Si Gio, si Gina. Ako kay lang suroy-suroyan mga kabungot. Gina, Gio. Mo ni kabungot nato ni gi-plaster sa gawas kay kuan na pinturahan naman nato ni. Okay kay mga kabungot. Hangin kay nabirada na lang mga kabungot. Lusot ra na steel matting man. Okay bang mga kabungot? Okay kayo kabungot kay di na mag-uol ang irog maulan o unsa ba? Lami kay ilang lingaw-lingaw mga kabungot.